higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ayaw na guna-hunaa ang nahitabo. Oh. Ay napagsigigilak. Makadaot na nimo. Kalimti na si Luis. Dili lang. Dili ko makahimo sa pagkalimot ni Luis. Hain naman ang tinay nga isog nga akong nailhan. Nganong mahilak naman nga tinay ang akong nakita karon. Tungod kay nadana ni Luis ang akong kasing-kasing lula. Huwag namatay ni uban niya. Usa? Usa to? May tao sa kamay library ni kwarto ni Christina. Usa? Akoy! Kapag yun ay mahuman ang kakuyaw sa atong kinabuhi. Oy, Tinay, usa umanak ni mong hunting. Gilanit magunan ni mo. Kung daot ang tao makanana sa sunod sa library, magkatilogin siya niya kung hunting. Nagaw la, panawag og tabang nila ni Nanding. Usa! Lakaw na la. Oo. Kung sa makanang mananapa ang bisod sa kamayang library. Bikang agamay apuntahan. Umusika ang suka sa sud. Kalitan kong patid o pagtahan. Kinsa ka? Kumusta ka na, Catherine? Kinsa ka? Gawas niya! Ganun na ka niya! Ikaw ba si Catherine? Oh, ako! Oh, ikaw ang bugtong anak ni Munina? O ako! Ganun na kailangan sa kuinahan. Tungod kay ako si Ramon. Ang imong amahan. Unsa? Pasaylo ako nga karon pa ko magpakita ining dapita. Pero naibaw ko sa dagan sa imong kinabuhi. Nga dako ka na. Ug matahom nga sama sa imong inahan. Ug ngano nahibaw ka bahin ako? Ang imong maestro, si Sir Mendez. Siya ang naghatag na ko nining imong hulagway. Unsa? Okay, Tinay. Pusing dia, ha? Kuhaan kag picture. Kaya ganahan ko si Bong Naong. Usama ni mo akong picture, sir. Padaas kailan ako magasin sa syudad, oy. Pasi pa di, oy, kung maganahan siya ng naong ni mo ang kanyang modelo. Sige na. Pusing na diya doon sa buwak. Kung ikaw ang ako, amahan, nganong karon pa man ka magpakita na ako? Tungod kay wako'y kaisog nga mupakita sa imong apuhan. Ingon man nimo. Tungod kay nakasako sa imong inahan. Nganong gibiyaan mo si Mama? Tungod sa akong mga ginikanan. Wa sila gusto sa imong inahan. Gusto sila nga ipagkasal ko sa laing babae. Mao nga milayas ko. Nahibaw ka bang nabuang ang ako inahan sa magpaabot ni mo? Nahibaw ko. Mao ka na ang rason nga wa ko mo pakita ni. Labi na nga namatay siya human ka ipanganak. Gano may balik ka karon? Tungod nimo. Patay na nga ako mang ginikanan. Tinagalan na ang akong kinabuhi. Mao nga nakahukom ko nga sa di pa ko mamatay. Kinahanglan nga
magkakita kita. O mahatag ko nimo ang tanan kong kabtangan. O niya ng itong nga bahag, ang tanan kong gustong ibili nimo. Mahimo nga mauna kini ang una o katapusan pang panagkita. Ayaw paghilag. Naibaw ko kung unsa kakalikon. Kung unsa kakalikon o kasing-kasing. Ay, malihog! Mamatay ka kung malihog ka! Lihog na lagi! Sumay lihog! Piray! Piray, unsa na may... O, mapasing? Lihog! Pati mo ni. Ramon! Kailan mo? Ikaw na? Ma. Salvahes ka! Magkakagnaw, ha? May kaisog ka pa rin may pakita din, he? Human sa imong gibuhat sa akong anak? Ha? Naibaw ba ka? Nga namatay siya nga usa ka buang tungod ni ma? Naibaw ko sa tanan, mapasing. Mao nga ni ako. Aron mabayaran ko ang tanan kong sa... Masabtaw, baikin sa siya. Siya ang way po angon ko, amahan. Og niya si kahimat yun na. Skiton ka, sir? Skiton ka? Oo. Pagmas. Mapasing. Sa katapusan gayon, buhangyo ko. Pasaylo ako. Nagbasol na ko sa akong pagbiya sa imong anak. Mahal ko siya. Apan kinalan nga ako siyang biyaan. Aron dili siya mapasakitan sa ako mga ginikanan. Salvahes! Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako, anak. Mahimo bang mugakos ko nimo sa katapusan gayon, Catherine? Catherine. Salamat ka. Gipasaylo ko nimo, anak. Mapasing. Masaylo ako. Hey! Awo sa pa may akong mahimo. Ni anak ka, nangayong pasaylo. Kapasaylo man gani ang Ginoo sa mga tao nga may patay niya. Ako pagkahaang nili. Salamat. Salamat, ma. Catherine, anak. Ampingi ang tanan kong gibilin kanimo. Ug ayan akong pagitaan ninyo. Pa, pero masakiton man ka. Pagmaster. Gipangandaman ko na ang akong kamatayon. Gitugyan ko na sa Ginoo ang tanan. Ug di ko gusto nga makakita mo sa pagbiya ko ining kalibutan na. Malipayon ko mamatay, Catherine. Karon nga nadawat ko na ang imong pasaylo. Usbon ko, ikaw na bahala sa tanan. Arin ako. Wala na kumaytam ko ni Luis. Normal na ang dagan sa kong kinabuhi. Pero sakit na pirmi ang akong dughan. Ngano dili man siya mawa sa kong kasing-kasing o kunahuna. Nganong sakit man ang among sigilanon ni Luis. Gusto ko mabati ang tingog ni Luis. Ang bahag
nga itong gibili ni Papa Ramon ako. Unsa magikaysud, ana? Plus man yung mga papel. Unsa man mga titulo man ni sa yuta. May mga picture sa sud. Mga picture na ako. Sa kamay pa ko. Hangtod gabi dako na ko. Nagmonitor giday na ako amahan. Huwag giday siya malimot na ako. Abil ako gibiyaan na lagot mi niya sa buot si Mama. Si Sir Mendez doon. Kinala makasulti mi si Sir Mendez. Dinhi si Ramon? Oo, sir. May ato sa bahay nga tisa si Papa Ramon. Oh, gituban gyud niya akong gitambag niya nga mo pakita nimo sa katapos ang higayon. Una si mawag tanding kalibutan na. Nakahibaw tayo ka sa tanan, sir. Pero wag yung kamusulti na ako. Nakasaad ko sa imong amahan. Nga mula na sikreto. Salamat sa imong pagtambag ni Papa. Nga mapakita na ako, sir. Mubo na lang ang iyang kinabuhi. Ug dili mahimong dad-on niya sa kamatayon ang iyang tinuod nga gipati sa imong inahan ug nimo tinay. Salamat sa pag-abag ni Papa, sir. Unsay plano nimo karon? Ug ang ubang kaptangan nga gibili na ako. Bay, imo ay gipasirang ba basta nil bay? Ug ang karang atabay? Oding, may kwarta mang gibili nang akong amahan ako. Mao ni akong gigasto. Dili ko gusto doon na pa'y mga sekretong bahin ang bahay nga tisa. Dato na di ka bay? Uy, nausab naman di ay lagi ning bahay nga tisa. Bago na magpintal. Nay, ma, niyaan sab ka? Si magsamok-samok na sa kadin niya? Samok-samok ko din taon. Nindot man day ning bahay nga tisa kon pagwapahan na siya, no? At tinay, day. Dato naman day ka, day. Bugtong manununod. Saba. Manununod man day kas imong mahanday. Patanga ta diha, day, be. Daan ako. Kauwaw mo lang ka, ma. Kana mo ulit, ta. Ay, pasag din na si Mama ni Muding, oy. Pasag din na. Day. Pila may mo utangon nang. Kana. Bay. Dagan gisi na! Niya na sila sa papari mo! Sige ka po na po. Ganito sa pangpaki sa bahay tisa. Kaya naman ka! Christina! Wanay panahon! Kinahalang makapalayo na ako! Dili, Luis. Unungan ko ikaw sa mga pag-antos. Apan! Christina! Pusan ako katinunglong! Kinahalang mamatay ko! Ang ginarungan kita, Luis. Christina! Christina! Anong niali ka magkira ko? Ikaw na hinuunan na iko! Luis! Christina! Christina! Ang adlaw! Christina, mahal ko! Ganong isaw, mapaning akong kamatayan! Nga naman!